Kung unsa imong sitwasyon na atong naisgutan, dugay na nagbulag, wa na mo magkitanay. May divorce o guban pa unsa diha. Kining tanan na ako naisgutan sa unahan o sa resolusyon. Imong ipa-annul ang imong kaminyoon diri sa Pilipinas. O kaha may sitwasyon nga imong ipa ipadeclare nal and void. na pwede usangan ako na Wala ang lalaki o babae Nga nakasal na di Asia salain sa lain. Wala Natabo ni sa akong kaub kaubanan ako nga worker. Wala si nga ang iyang gipangasawa may kaminyon na di ay kay katunga kaminyon, gitago-tago si ang Kanan. Unya kay ginikanan naghang yung mananak. Ang ako lagi yung handong babae ng maminyo ka pastor. Maurgin na akong gihang yun mo. Tigulang naman ko, hapit mamatay. gumamatay. Maurgin na akong yun. So, bago ang gikan sa abroad ang babae, nagpakasal sa kanina kong estudyante. Nakasal sila. Only to find out nga di ay may kasal na nga mas una pa kaysa akong kanin estudyante na pastor. Karunig son, usay magod mo buot-buot may tota, ay ang akong kasal, nal void kay may kasal naman niya. No! mga kaigsunan. Hindi ka, ka mag-deklaro na ana. Mabalik ka sa goberno, mo file ka sa korte, na ipadeklarar ang imong kasaminto non and void tungod kay nalimbungan ka minyo diay ang imong asawa gobyerno ang mo deklara dili kay kita kita nay karubagong nabot sa ako nag-alias ang lalaki Oo, oh, nagaling At unang panahon pa, makasal bisa birth certificate. Nakasal. Na ay mga anak, mga dagko na, nangamin yun na. Wa siya kabalunga, di ay alias, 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 ang yang nga lang gigamit. Karunig saon, birth certificate ang bana. Wa may gumakuha niya, katungalan nga nagpakasal siya, wa may yung makuha. Kaya di ay ang iyang pagka-register na ngalan. Naibita yung una na nga, ang ginikanan wa magsaba nga ang registro sa pangalan sa bata, Pedro. Unya, kadi di man Pedro pag abot dere, Robert. Na Robert na siya, mga kaigsunan. Pag sa lalaki, nga iyang birth certificate, dili man kadtong iyang ngalan sa pagpakasal, ay gibiyaan ng asawa, Iksong. Dahil yun, nangitaglain. Di makaagrabyar ang asawa, kaya bisag asa mamudyot o birth certificate. Wala diha. Hino, nag-iun ang abogado, awayun nun ang skurti. Kaya kung makapurus kag-witnesses, Na dia sa pagkasal, wala gina, awayun nun pa. Di sa muka ng babae. So, so please, kung ang imong kasaminto may depikto, Ayaw pagdeklara nga wa ni ayaw na kasal. Pwede ko magpakasal o lain Ayaw. Kanang may depikto nga imong marriage contract e add to nanimos Mo file ka for nullification sa maong nga kaminyon. Ikso kininta na akong istorya, dili ni ako. Nagunsulta ko Nag mga bugado sa dugay na mga panahon. Ikso. Okay? Busa mga kaiksoonan, besag unsa nga kaminyon ang imong gisudlan? Kung wala ma bungkag ang primero nimo mo nga kasal, wala ayo ang imong ikaduhang kaminyon. Ingun nga kita nga maayong nga Kristohanon, ibutang e nato sa tungnaw na ngang kaminyon adunay duha kabahin. Una, adunay kabahin ang gobyerno, state. Unsa may kabahin sa gobyerno, ang gobyerno mo'y muligalize, mo'y mong legal sa imong kaminyon, pinagi sa marriage contract. Okay? Pinagi sa marriage contract. Ang imong kaminyon na legal mo, unay trabaho sa gobyerno. Sa pikas nga bahin mga kaigsunan ang kaminyon balaan o ang mabalaan ini nga seremonya mao ang simbahan ang simbahan dili makaligalay sa kaminyon apan ang gobyerno dili makabalaan sa kaminyon busa maguban ang legal o ang pagkabalaan makaigsuran so ang pagkabalaan na dia ang estandarte sa biblia makaigsuran busa. Ingon nga kita mayong Kristohanon. Ang kinahanglan sa legality o kinahanglan sa pagkabalaan, mag-ubang yun na kay kita mga Kristohanon man. Kay na ay legal sa guberno nga wala gitugot sa Biblia. Ang ma-prevail ang Biblia, mga kaisunan. Walay lainig sa on kung naay mga problema sa kaminyon. Tanaw na to. Kung atong gibuhat o yun ba sa Balaod sa Pilipinas, kaya di rin man tagikasal. Ayaw ibasi ang imong kaminyon sa naso diin ka kay wa mang kagikasal dito niya may imong kasal binto dito. Ibasi ni, ni mo ang imong kaminyon sa legalidad diri sa Pilipinas. O gonya, tanaw ni mo, ang standardist Biblia, kay ikaw o ako, mga Kristohanon man. Kung pila ka mga tuig na ka bulag, ayaw pagbuot-buot, muhatok ka korte. Ipadeklara. apply ka. Ma-file ka kaso. E paano imong kabinyon? O ka kung dipiktado ang imong marriage contract, ipa nga nalang void. Hang to digson nga di na ni mumuhi mo. Nakalapas kita si na ka sa kabubuton sa Diyos. Wa na sa imong kapikas kaya mo asa na. Ayaw pa declare patay naman to. No. Wala na ko ikuntag. Ikso, wala mabungkag imong kabanyon. Muadto ka korte. mofail ka o presumption of death mga kaiksonan. Ha? Nga tingali patay na. Ang kurti maminaw niya na, mga kaigsunan. Mga, huwa na ka kung buhi pa, kurti ang mo deklara nila kita. Paminaw mo ginawa na. Bosa, tungod kay Pilipinas, huwa may divorce mga kaigsunan. Huwa may divorce rin sa Pilipinas. The only way na ma-dissolve ang atong marriage is annulment sa atong kaminyon o oh, nullification of marriage. Depende sa sitwasyon. Philippine court, ragyod, ang mo deklarar niya na ayaw pagbuot-buot niya ikaw mo deklarar. Kay ang kaminyon sa Pilipinas, buhi, hangto di mo deklarar ang korte, ngawa na ayaw ang imong kaminyon. Ha? Karo, at umusayang mayo Kasado ka dito Pilipinas. Pak, lupad ka dito sa lahing nasun. Apply ka divorce. Approve dito sa mga nasun. Nang asawa ka, legal po ka pagkasawa mga kaiksonan. Dahil na uli ka sa Pilipinas, ang pag pastor, mataga ba na itong bahay sa simbahan? Makawali ba na? Makaawit ba na? Ang akong tubag mga kaigsunan, no. Dili. Dili. Kaysa mata sa balawad sa Pilipinas, medyo siya. Ang iyang pakiguban dito sa babae sa Pilipinas kay standard T, wala mabungkag ang iyang kaminyong diri. Na, may nangutana na magudinip. Pastor, ni Tabo. Yang asawa na ada kelurat ang mata. Hmm. Nyan, bisita nabisita ang iyang bana na nakik-divorce. Dala yun, ang iyang asawa. Hmm. Ngayon ka Dahil pastor, ipawali, ipakanta. Ang ako tubag ka ninyo. Iksong, wala'y katungod na siya gabiton sa simbahan. So please, The only way, Igson, kung gusto siya makik-divorce dito, iyang ipaanul ang kasal diri. Ang annulment dili requirement dito sa nasod nga iyang gibalhinan apan ang annulment requirement sa nasod diin siya gikan. Kung di siya bubalik diri, fine. Bahala pag magwali siya at bukanta siya dito, wala tayo pakialam. Pero once bubalik siya diri sa Pilipinas, Igson, ang standardes balaod sa Pilipinas o standardes sa atong iglesia, atong i-apply. So, muna yung kung ang iyang marriage contract diri, wala manol, wala manulify. Pero nakik-divorce, nakasaligal dito, dahil nagbalik bayan. Pagutana Pagunta na, mahatagang pagbayang simbahan, daily, ikso. Hindi na ito. Ikso na nga ito, magod maglisod tag balibad ba mga dakong tao no mas edukado kay sa ato ayo mo barug mo igsoon barug mo ha hmm. mo na nga kung gingong kaninyo ha kinahanglan nga kung unsay imong kagustuhan mo adto ka sa lain nasud, balik ka ang imong kaminyo sa Pilipinas kaya ang imong pakig-divorce dito sa maong nasod, akong balik-balik ko -balik wala gyud makapabungkag sa kaligon sa kaminyon. Nga naman, di rin ka di kasal sa Pilipinas. Di rin sa Pilipinas, o ipabungkag ni mo sa laing nasun, na ikson. Eh, dili na. Bisagasa ka, mangita na, na nga balaon. Ako balik ko na, dili ko abogado, apang kininta na ako gistura ninyo, ako na nang sa abogado. Hmm? So, it's on. Tungod kay ang imong kaminyon din himan sa Pilipinas. Ang Pilipinas nga korte moy mo anul mo kasal sa imong kasal kung gikinahanglan. Nan ini minyo ni mo didto sa lain nga nasod. Kung mo balik ka sa Pilipinas, magamit ka sa simbahan nga anuman, guba naman wa na may kay kaminyon diri sa Pilipinas. Ha? Huh? So John, kung nagminyo ka sa lain nasun, ang imong marriage contract des Pilipinas, wala ma wala ma-nullify. Pag ni mo dito isoon, pagbalik ni mo dito, you are an adulterous person. Ah, kung giingon ka ninyo, dugay ko na unta ng apan medyo na lang alangan ako. Apan dili, gusto ito na magtago ako sa kamaturan. Kung mahiubos mo na ko, pasalo ako ninyo. Apang gusto ko lang ni nga palaong sinyo mo na una. Nangin mong paglupad nga to sa nasun. Nga nakik-divorce ka sa imong kapikas ka boy sa Pilipinas isaon, wala mabungkag ang imong kabinyod. Balik sa Pilipinas. Pag-apply o okay. ga-annulment, pag-apply ng notification sa kaminyon. Nan kung ma-approve sa Pilipinas, inigminyo ni mo dito, pagbalik ni mo sa Pilipinas, yung nga balik bayan, gawas nun na ikaw. Ah, ang atol church manual, dili ang tanang panagbulag gitugot sa Biblia. Ang sala sa kaminyon, gitugot sa balaang kasulatan na makabulag at magbinyo pag-usap. O, ang pag dili matinuuhon ng kapikas may nibiyak nag-abandon o niya nangitaglayan yes, igsoon, sa iglesia madawat ka na at some other reasons igsoon. So, mga kaigsonan, naano nga nung ato mangyon gitagad ang legality sa guberno sang titi sa atong gino. Why? Kaya kami niyon, balaan o legal. So, kining doha atong i-fulfill. Nag-iwan si Jesus. Mateo by Tidus by Tuno. Nan kang Cesar. Ihatag kang Cesar ang iya ni Cesar. ug hatag sa Dios ang iya sa Dios. Igsoon, may tulumanong kita sa gobernong. May tulumanong kita sa balangkasulatan, kasulatan. amo ang ko prevail kung magkabanggang duha ang balaang kasulatan. Hinaw, nga akin, eh, nakakatagpo katinaon sa ating mga Magambo kita. O Diyos, tabangan mo kami sa pag-aamping sa kaputli sa among kaminyon. Giyahan mo kami kung ano kami mga problema sa kaminyon. Giyahan mo kami na among mga desisyon dili magkapasamot sa among problema sa kabinyon apan makatag og kahusay. Akong niyaan po Diyos, ang imong mga nakadunay problema sa kabinyon. giyahan mo sila Diyos. Salamat kay ikaw nagtubag sa pagampo. Sa ngalan ni King Jesus Manluluas. Amen. Kering inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Sirano na inyong igsodo sa Magkapadasig sa matagos sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Sirano. O ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell. Hangtod sa sunod nga magkita daw sa kita.